Manolo update sa tong tubel. 1 bar lang yung taon gikan og kan. Gikan og sa tawag ni. Gikan og Valencia. Be 4,359. Grabe. Medyo piki yung kahimtang mga bay. Huh? Grabe yung bar na. Pero dagan pa rin siya mga bay. Mabutan niya siya dyan. Sa So Manolo pinutos na ta. Perting ugas dalan dre. Happy na mag-imte. Nag-andam ko dagon later. Yung palit ko testing. Uy, bantay toy ayaw. Andam tagonong natin mapalitan niya gasolinahan. Nga tayo marag layo na rabang gasolinahan dre. Ay napad ay. Kurbada lugsong napani. Napani ko siya makahangyaw ta palitadaan. Ato lang isang itobil dire. Ato lang isang sulod ri daan. Musugod sila ang iyo na to. Uy, toy. Loh. Bantay coy. Gas opya bira wah pakikon balik si Quinta lang god. Wow, kalokso. Oh, suga oy. Suga sniper oy. Oh, sniper lapian mo ko guys. Lapian nyo kong sniper. Lapian kong sniper. Oh, kuruga sa sniper oy. Wala na may kurbada dire. Murag dili na ako kapildi ato. Kung na ako yun na kurbada, pildi ko na ko to. Pero street di na ako kapildi. MT na yun. Doon na sa MT. Sir, buntag. Sus, grabe kalasag tubil motora eh. Be? Carb eh. Oh, daghan pa mo dagbili no? Full tank ko daan migo. Away kan deh beli. Valencia. Pila na tubil. Primero pa, full tank. Valencia. Mana na bilin? Wala na ibilin. Nana sa bago ni carb nila ron. Oh, bagon lang eh. Bigyan og ipay ni. Diba? Hindi ay. Diaphragm man din yung kagwang din eh. Okay na ni kay mayo rag magumayo nang gawa sa sa TV. Pero kalas lang gino. Kalas lang ikay bay. Lupigan sa to kong Raider G na kong 115 nga. Pultang nga maabot magkagayan. Kani Kani nga man. Lumay kay bilin.
function pa lugar na yung gauge sa gasolina. Oh, function ba na? Grabe, empty na natin ba? Empty na gani. Nanagit sa pula, pero taas-taas pa kay maabot ta mag-E. Dapat mo sibilin. Yung gamay pa siguro nagtangke. Gamay siguro pa nagtang 4 liter siguro gihapon eh, bay. Pero pag gamay tangke din. Maabot mag 3 liters no. tang ano mga 200 na kapin. Oh, dito sa Valencia, full tank ko to 30. Kay empty mo juga ito. Kana to 20 no. Kahit sa to 20 ah. Matang no to 20. To ara 3.3. Sakto gyud. Unsa pa nga lugar gani? Mao pa paglabang mo sa Alay last mo na di ang kwan sa bukid nun. Oh, Alay no. Cagayan na ni dire. Niabot niya po siya Cagayan, pero wa pa kabot sa katinuoran nga. Dako. Naway basurahan na amigo. Pwede na ka pakilabay na amigo kay murag Goya 220. Nauranan pa siya krang mo. Gikuha na ako krang yun migo. Katagan kag 20 migo ha. Tanggalan ako krang naradre gisuno ko toolbox. Kay in case hindi mo ka ng battery ha. Taod ra bitag balik na yan. Ko lang gitanggalan kay so 220 ito na tubil 3.3 64 ang litro. So nakatubil tagahapon kagabi grabe. So boundary na din sa kuan na gid ni siya sa Cagayan na gid ni siya nga nakalabang na gid ta Cagayan. Grabe ka GB 100 sir. Tights, thank you. 2 4 6 8. Ang tubil di manggid siguro ta makahangi og tubil og kuan. GB, grabe ni mo kakalas, taga 430 na kog tubil, murang pa sa nakasakyanan niyo katong kuanay. Kato bitong mga Suzuki palit bitaw. Uy. Let's go. Bira to asahan na ta. Tagaktak yung 600 na ko ani ba, estimate ko 600 akong bakanport ani bay. Hapit og 700. Ay, nako. Bugoya sa JB. Kakalas gid nimo oy. Handi lang juga kadalon pero kalas juga gisuwayan jud ka karon ba. Og akong alawan sa ni sa libura makatubil ko 700 300 lagi akong pangkaon na ni ba. Ilang sige lang sir ko 600 yun akong bakanport ani kay plus 230 plus 220 450 na. Tubil pa juga pagbalikan eh. Sure ko makatubil yung pagbalikan eh yun. Full tank na pod. Gapuhag dalan na ni lugar eh. Untol-untol man. So guys. Uy.
Suga niya oy. Salig lang ka ba kay si JB yaw nala. Nginging pa kong dala. Impas ka na ko ba? Suklan ka na ka ba? Dito tas kurbada ni. Hulaton ko ni kurbada. Hulaton ko ni kurbada. Hulaton tika kurbada. Sa kurbada tika birahan. Karon ka lang sa kurbada lang ka na birahan. Uy, sa magkakatabok. Agoy, hinahinay mga tabok. Kurbada takaulaton. Dire bababababa kalami sa paminaw. Dire kurbada takaulaton. Dire le. Litas kurbada. Ay sus. Dali dire. Ayan lagi di mo. Ay sus. Tambalulo ng multicab. Kem na. Litas kurbada lagi. Horot gini mong ginawa ba? Let's go man. Bira. Lamat lang ka kay na. Birahan kita kag dulit dire ba? Puerto Nata Stilan. Purot-purot eh. Oh 100 rin ang speed. Boy nakakalas niya ni mga bay kay siguro galimitahan siya ba. Then yung gasolina sayang ka pero lahi agad basta car mga bay. Open mo kayong car wood. Buswak kung kaya siyang tirada sa gasolina. Di pa rin sa ay pugsit ra bitaw. Lahi ra ng buswak kung pugsit. So perto nakatobil na ta. So 450 na tong gastos tobil. Mura sa tanig nakasakyan ano sakyanan 450 kaya pa maabot og puerto. Og i-apil mo nag-endurance ning motora ni murag. Sige lang, sunod na po na tong biyahe, singinging na po na tong gamito. Naka 54 na biya to, pero kung bati ka ba kasi naka 54 to siya, tipid yung kay gasolina kay stock throttle ra mo na ang gamit god. Nya kusog na po diyang bira. Kusog na po diyang bira. Pero to na gid ta sa una bata pa ta. Labay ta dire, nahan yung kay tanin lugar ba. Tanaw kay idol ng dagat ba, abot na dagat na. Uy, kabatig dalan. Relax sa tagkurbada dire kay lain ra kurbada nin dalanan eh. Oy. Oh. Bah, emang dia ka masih kangkang lagi ka dia.
dalan pa kakagwapo, dalan gid esperto. Unong sa ta dire. Unong sa ta update sa ta update. Update sa ta ha. No parking. Balo man ko nga no parking dire. Sa pasulod na ta mga bay. Pasulod na ta pahasaan. Mut sa ni lugar dire. Villanueva na ta mga bahay. Doon na taghasaan. Mga pilan lang kami minuto. Hasaan na ta. Sentro. So grabe. Atong tubil mga bahay nga pultang kag Valencia. Taman Raskuan. Boundaries Cagayan. Boundary ra taman. Kapultang na punta. Sulod patag lugar nga Kabakungan ron. Aba to saan sentro? Kabakungan pata. Uy. Big bike oh. Ride Snake 955 ah. O dilipod kay ang 955 labya naman dito. Mga big bike. Loh. Oh. Putang inaks. Suyaki no. Dako gipagting ang kakuha Go ko dyan kung mga big bike sus mga mason ra ba din mga bigatin gid yapon mga powerful day yapon hapon basta basta ba okay yapon din magsunod-sunod ko nila sabi rum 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 Kurbada, ayaw mong kumpiyansa na. Hala, kaya ra? Seryoso? Ati god. Hala, oy. Diri ra ko, oy. Din ako dito sa kurbada. Yung anak ko bilhin ay CB650 madaling isa itong idol kaya na ako CB650 madaling
Ram. Grabe, how nagtingog. Mga idol. Grabe mga idol ako. Sabi. Grabe oh. Agligid oy. Dili kay nay gwapong tiyog to Jeep Ninja 650. Una ko ninyo. Ram. Oy, sama nih? Dakop. Dakop galing nga eh. Okay. Ligid man. Ligid lang kahimtang. Tro kay kaman sila dire. Dire tagi. Opya. Ayan ta, pasulod na ta. Dari mo nilang munisipyo sa saan mga bay. Saan municipal hall. So dari ta, sulod. Pagkabakungan man daw ta. So nawag ta dos babaw ron. Dito babaw sa sementeryo dapit. Yang hihi ta kay hion po kay kuda. Ay, hala. Aman bi ay. Aman di ay. Nadri lang sementeryo mga bay. Dere taagi. Dere. Nah, ito bilaan Andre dayo. Wala ni pasulod. Update tayo babaw mga bay ngihi sa takadjot ito. Medyo kay hion ta patunga sa bali ni tanan Andre mga bay. Pwede ba daw ni agi Andre padlong ka kuan? Kalabiria. Medyo piki din kayo ng tangan nila ba? Kaya pa dyan ko nakaabotan ng ibabawa ba? Sundog po ta nila. Landslide prone. Oy, sabi ni. Opya.
Welcome to visitors Barangay Natubo. Ni sa tadribe na wag sa ta. Hihion kita. Sa pabor siguro. Adio. Ano ito? Wag ikaw bibirle. Dumaon. Pagabot nimo sa dumaon, diri ka patuog. Ano, subay lang sa dalan. Subay lang gyud ko aning main highway. Pag dumaon. Ay aray kabakungan. Kabakungan din na. Kabakungan ka? Kabakungan ra ko. Ay diri ka sa tunay. Ayaw diri kay nang planan naman eh. Na kay makita lake. Lake lagi daw na lake. Ayaw sa wala. Sa tuor jud ko. Na kay makita gym. Oh. Yan ako diri sa atin. Sige sige. Kabakungan. Oh. Pagabot sa lake. Sige. Kay nasangar ba na? Nasanga lagi daw. Sige sige. Abot nimo sa lake ito lang pumunta na. Sige sige, lamat kaya. So nasanga. Sila ilayo pag yung kabakungan. Okay. So kani siya barangay Kito, Natubo pa din siya dre. Barangay Natubo, kay Natubo man tong nasa init. Barangay Natubo. Grabe gaya sa mga hero eh. Toy, yagi ko toy. Yagi ko. Sananglanan pa Pro 4. Natubo. Natubo palagi. Matay layo pa dahil ko ba eh. Pasaan? Sako pasaan? Natubo. Letyo pagi dahil ko. Lagi ni plate number ya ba? Kapan ni plate number? Tatuo ra gid daw kuno ko. Kaagi ko glik basta makita daw kuno ko glik. Mao daw na. Mao daw ko sa barangay Natubo. Para sa chauffeur niya dire nga plate number eh. Abo 1916. Okay, dan luga eh. Thank you, come again. Unlod naman yung dahalan.